Hello, may buntag sa tanan. Welcome to Pinoy Rob TV, a news channel dedicated to all of you. Welcome sa tanan natong viewers diha. Unta malipay ng inyong buntag. So, moadto ta sa mga ulo sa nagbagang balita. Sa weather forecast. Ang bagyong Jenny nahimo tropikal nga bagyo. Gipahibalo sa pag-asa sa State Weather Bureau sa ilang alas 5 sa buntag bulletin ni adtong Sabado. Sa local news, gibaligya ang bugas nga mukabat sa 70 matag kilo sa hinterlands sa Cagayan de Oro. Ang pastor na Baptist nagiakusahan sa pagpatay na ngayo sa mga prosecutor ug duga nga panahon sa pagtubag. Ang mga magtutudlo nagtukod og makeshift learning space samtang ang Cagayan de Oro nag-atubang sa kakulang sa classroom. Sa national news, nag-online na og balik ang PhilHealth. Dulan sa 500k nga smuggled nga karne sa Cubao sa India na sakmit sa DA sa Dasmariñas, Cavite. Usa ka tawo nakadaog sa loto pagkahuman sa 9 ka tuig nga pag-away alang iyang mga katungod. Sa international news, ang Pilipinas nagbarog nga lig-on batog sa illegal nga trabaho sa Chinese Navy. Nanumpa nga depensa sa soberanya. Local features. Nag-usbaw ang pagpamugas og silkworm sa Cagayan de Oro. Naghimo og trabaho alang sa mga kababayan. Ug sa sports, gibati ni Justin Brownlee nga ang kaubang import sa PBA nga si RHJ kinahanglan naa sa NBA. National features. Nagahimo na og preparasyon alang sa gunita sa Bonifacio Day sa Nobyembre 27, 2023. So adto na kita sa bahin sa tong weather forecast mga karob. So karon pahibalo lang sa kadaghanan nga magidala kitag payong kay naa na pud daw moabutay nga bagyo. Ang bagyong Jenny nahimong tropical nga bagyo. Gipahibalo sa pag-asa sa State Weather Bureau sa ilang 5 AM bulletin ni adtong Sabado, September 30, 2023. Alas 4 sa buntag karong adlaw, ang sentro sa mata ni bagyong Jenny ginabana-bana base sa tanang available nga datos sa 1,145 km sidlakan sa Central Luzon. Si Jenny may kakusgon nga hangin nga 65 km per hour malapit sa sentro. Adunay 80 km per hour o central pressure nga 1,000 HPA. Galihok pa west sa kakusgon nga 15 km per hour. Kusog nga hangin ang moabot sa gawas hangtod sa 330 km gikan sa sentro. So mga karab no, magbantay-bantay jud kita kay gamayng ulan diri sa atoa baha na. Kung mahimo, magidala kita raincoat, payong ug botas. Ug kitang tanan magaamping. So arita sa bahin sa local news. Sa hinterland sa Cagayan de Oro, diin ang mga komunidad sa agrikultura milambo. Ang pagsaka sa presyo sa bugas nga ibana-bana nga 70 pesos matag kilo, mahimong dakong kabalaka sa mga lokal. Samtang nagpadayon ang pagsaka sa presyo sa bugas, ang mga pamilya na pugos og pagahin ug mas dakong bahin sa ilang kita aron matubag ang ilang batakang panginahanglan sa pagkaon. Alang sa kadaghanan, kini nagpasabot nga isakripisyo ang uban pang hinungdanon nga gasto sama sa edukasyon, pag-atiman sa kahimsog o pagtipig alang sa umaabot. Ang palasanon sa taas nga presyo sa bugas dili parehas nga nakaapekto sa mga huyang o marginalized nga mga komunidad sa kini ng mga hinterlands. Nga naghimo niini nga mahagit ang kanila sa mga putlon ang siklo sa kabus. Dugang pa, ang mga lokal nga mag-uuma sa bugas nga mao ang backbone sa ekonomiya sa agrikultura sa kini nga mga rehiyon. Nag-atubang sa usa ka komplikado nga problema. Samtang ang mas taas nga presyo sa bugas daw usa ka kaayuhan sa ilang panginabuhi. Sila usab mga konsumador sa staple nga lugas. Ang pagbalanse sa mga benepisyo sa duga nga kita uban sa mga hagit sa mas taas nga gasto sa panginabuhi, nagpresentar usa sa delikado nga paglakaw sa PC alang niining mga mag-uuma. Kansang mga kinabuhi makuti nga gihigot sa kalampusan sa ilang pag-ani sa humay.
Sa esensya, ang pagsaka sa presyo sa bugas sa hinterland sa Cagayan de Oro dili lamang usa ka isyu sa ekonomiya apan usa sa gidalian nga social nga isyu. Ang lokal nga gobyerno, NGOs o nagpakabana nga mga lungsuranon makugihon nga magtrabaho sa pagpangita og mga solusyon nga makapagaan sa palas-anon niini. Sa barato nga bugas, nagpabilin nga sukaranan nga katungod alang sa tanang mga residente. Bisan unsa pa ang ilang kahimtang sa ekonomiya. Grabe mga karob, no? Niabot man day 70 per kilo ang bugas. Murag, hindi na dyan nato mag-diet ani kay taas man ang presyo, no? Pero may na lang kay nibaba na karon. So, magkakaon patagdagan bugas. Ang pastor sa Baptist nga giakusahan sa pagpatay nangayo sa mga prosecutor og dugang nga panahon sa pagtubag. Usa ka prominenteng obispo sa Baptist nakaplagan sa iyang kaugalingon nga nalambigit sa usa ka kaso sa pagpatay. Ug ang iyang legal nga grupo bag-o lang mihangyo og dugang nga panahon sa pagtubag sa mga sumbong. Ang kaso nga nakakuha og dakong atensyon sa media, nagsentro sa giingong pagkalambigit sa obispo sa usa ka pagpatay sa nakahatag og shockwaves sa komunidad. Ang pagpangayo og dugang panahon sa legal counsel sa bishop nakadugang lang sa intriga nga naglibot sa kaso. Samtang nagbuklad ang investigasyon, mitungha ang mga pangutana bahin sa kinaiyahan sa ebidensya batok sa obispo ug ang posible nga mga implikasyon sa iyang relihiyosong komunidad. Ang mga kongregasyon o mga membro sa simbahan sa Baptist nabiyaan sa usa ka kahimtang sa kawalay kasiguruhan nga nakigbugno sa wala damha ug makahasol nga mga panghitabo. Samtang gituki sa mga prosecutors ang hangyo sa extension, ang lokal nga komunidad mahimong nagpaabot sa mga update sa kaso. Ang sambutanan ni ining hataas na profile na investigasyon sa walay duwa-duwa at dunay halayo na mga samputanan sa sulod sa simbahan o sa tibuok rehiyon. Ang istorya magsilbi nga usa ka lig-on nga panahinumdom nga ang hustisya buta ug bisan ang labing gitahod nga mga tawo sa usa ka komunidad dili gawas nun og pagsusi sa balaod. So diri gyapon ta sa lokal nga mga balita mga karob, no. Ang mga magtutudlo nagtukod og makeshift learning space samtang ang Cagayan de Oro nagatubang sa kakulang sa classroom. Sa atubangan sa usa ka kritikal nga kakulang sa mga lawak klasehanan sa Cagayan de Oro, dedikado ng mga magtutudlo sa pagkuha sa mga butang ngadto sa ilang kaugalingong mga kamot aron sa pagsiguro ng mga estudyante padayon nga adunay akses sa kalidad nga edukasyon. Kining makapadasig nga istorya sa balita napasiugda sa kalig-on og determinasyon sa mga magtutudlo ug mga miyembro sa komunidad nga nagtinabangay sa pagtukod og mga temporaryong luna sa pagkat-on. Kini nga temporaryo ng mga istruktura mahimo kulang sa naandan nga kaharuhay sa usa ka tradisyonal nga lawak klasihanan. Apan kini nahimong lagsik nga sentro sa kahibalo ug paglaom alam sa mga estudyante. Ang inisyatiba dili lamang nagpakita sa dedikasyon sa mga magtutudlo apan nagpasiugda usab sa dinalian nga panginahanglan alang sa dugang nga pagpamuhunan sa istruktura sa edukasyon sa rehiyon. Ang Cagayan de Oro sama sa dagang uban pang mga lugar nagatubang sa hagit sa pag-akomodar sa nagkadako nga populasyon sa mga estudyante nga adunay limitado nga mga kapangunahan. Kini nga grassroots nga paningkamot nagsilbi nga usa ka pahinumdom nga ang edukasyon usa ka sukaranan nga katungod nga dili angay ikompromiso ug nga mga komunidad mahimong maghiusa aron taytayan ang mga kalang sa pag-akses sa pagkat-on. Samtang kining mga temporaryong luna sa pagkat-on mitungha sa tibuok Cagayan de Oro, kini nagsimbolo sa kalig-on sa mga magtutudlo ug mga estudyante at tubangan sa kalisdanan. Dili lang sila mga istruktura, sila mga suga sa paglaom nga naglangkob sa pagtuo nga ang edukasyon mao ang yawi sa usa ka mga hayag nga kaugmaon. Sa mga karob, no, dili gyud sayon mahimong teacher.
Saludo jud kaayo ko mga karab sa mga uban maestra ug maestro nga ilang gigamit ilang kusog, dedikasyon ug kakayahan nga magtukod og makeshift learning space. Ug grabe jud ilang dedikasyon sa ilang trabaho ug para sa mga estudyante kay ana ilibas sila ang mga bata ay pag-asa ng bayan. So diri napunta sa national news mga karab. Nag-online na og balik ang PhilHealth. Pagkahuman sa pila ka adlaw nga downtime, ang PhilHealth ang nasudnong programa sa seguro sa panglawas sa Pilipinas. Nibalik na sa online og hingpit nga naglihok. Ang temporaryo nga pagsuspinde sa mga serbisyo nakahatag og kabalaka sa mga lungsuranon nga magsalig sa programa alang sa ilang mga panginahanglon sa pag-atiman sa kahimsog. Apan, ang paspas nga pagsulbad dra sa isyu nakahatag og kahupayan sa kadaghanan. Ato sa outage, ang PhilHealth walay kakapoy nga nagtrabaho aron matubag ang mga technical nga isyu ug ibalik ang online nga serbisyo niini. Ang paghunong nagsilbi nga usa ka pahinumdom sa kamahinungdanon sa programa sa paghatag akses sa barato nga pag-atiman sa panglawas alang sa dili maihap nga mga Pilipino. Sa pagbalik niini sa hingpit nga pagpaandar, ang mga individual mahimo nga usab nga nagpahimulo sa ilang kaugalingon sa mga benepisyo o serbisyo nga gitanyag sa PhilHealth. Pagsiguro sa ilang padayon nga pag-access sa importanteng medikal nga pag-atiman. Ang mubo nga pagkambalda nagpasiugda sa kamahingdanon sa pagpadayon o pagpaayo sa infrastruktura nga nagsuporta sa hinungdanon nga serbisyo publiko sama sa pag-atiman sa panglawas. Ang dali nga pagtubag sa isyu nagpasiugda sa pagsalig sa PhilHealth sa misyon niini nga matagan ang dali ug barato nga pag-atiman sa kahimsog sa tanang mga lungsuranon. So nabalik online ang mga PhilHealth no mga karab. So mahatagan na og dali nga serbisyo ang tanang mga lungsuranon aron di na sila mahasol og mangita pa og lain kung asa sila nga ospital nga barato og free ra nga pagtagan. So napayapunta sa national news mga karab no. Dulan sa 500,000 nga smuggled nga karne sa Cavao sa India nasakmit sa DA sa Dasmariñas, Cavite sa dakong pagsumpo sa illegal nga pamatigayon. Ang mga otoridad sa Cavite nakasakmit og dakong paghakot sa smuggled nga karne nga nagkantidad og gibanabana nga 454,000 ka peso sa Pilipinas. Ang operasyon nga gipangunahan sa mga ahensya nga nagpatuman sa balaod ug sa pagkigtambayayong sa mga opisyal sa customs nagtimaan sa usa ka mahukmanon nga lakang sa pagsukol sa illegal nga pagnegosyo sa mga produkto sa karne nga naghatag daghang peligro sa kahimsog sa mga konsumidor ug nagdaot sa sektor sa agrikultura sa nasod. Ang nakumpiska nga karne nga naglakip sa nagkalain-laing klase sa poultry ug pork products, illegal nga gi-import sa nasod nga walay saktong dokumentasyon ug health clearance. Ang maong mga gawi dili lamang makadaot sa panglawas sa publiko tungod sa dili regulated ug dili mabantayan nga pagdumala sa karne apan adunay potensyal usab nga makasulod sa mga sakit nga makaguba sa lokal nga industriya sa kahayupan. Ang mga otoridad misaad nga ipadayon ang ilang mga pagpaningkamo sa pagsumpo sa illegal nga patigayon sa karne. Gipasiugda ang kamahinungdanon sa higpit nga pagmonitor og regulasyon aron masiguro ang kaluwasan sa mga konsumidor ug mapanalipdan ang panginabuhi sa mga lehitimong pag-uuma ug produser sa rehiyon. Kini nga operasyon nagsilbi nga usa ka pahinumdom sa nagpadayon nga gubat batok sa illegal na patigayon sa Pilipinas ug ang pasalig sa mga ahensya nga nagpatuman sa balaod aron mapanalipdan ang panglawas sa publiko ug mga sumbanan sa industriya. So grabe mga karab no, nakalusot pa gyud ning mga ingani, mga illegal nga poultry products no nga walay saktong dokumentasyon ug health clearance nga makaapekto sa atong tiyan o sa atong panglawas nga makalid sa ato og food poison. So magbantay-bantay kita mga karab sa atong mga ginakaon labi na sa mga karne. Usa ka tawo nakadaog sa loto pagkahuman sa 9 ka tuig nga pakig-away alang sa iyang mga katungod.
Human sa malungtarong legal nga panagsangka sulod sa kapin sa siyam ka tuig, ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO gimanduan sa korte nga pasidunggan ang lottery ticket nga gipalit sa usa ka tawo gikan sa Mandaluyong City ni adtong 2014. Ang ticket nga gipalit ni adto Oktubre 5, 2014 sa walay palad na daot nga nisangpot sa usa ka taas nga paglalis sa pagkabalido ni ini. Sa bag-o lang nga hukom, ang korte mipabor sa ticket holder nga naghatag kaniya og dakong kantidad nga 12 milyon. Bisan pa hinungdanon nga matikdan nga mga desisyon sa korte, wala maglakip sa bisan unsang interes sa nalangan nga pagbayad. Kini nga kaso nagsilbi nga usa nga pahinumdom sa mga kakomplikado nga nalambigit sa mga away sa loterya ug ang kamahinungdanon sa pagtuboy sa mga katungod sa mga naghupot sa tiket. Samtang ang naghupot sa tiket sa katapusan nakadawat sa dugay na nga gipaabot nga premyo. Ang pagawala sa interes sa pagbayad nagpasiugda sa panginahanglan alang usa sa komprehensibo nga balangkas aron matubag ang maong mga kaso sa pastas ug episyente. Gipasiugda kini ang kamahinungdanon sa tukma sa panahon nga resolusyon ug patas nga bayad alang sa mga mananaog sa lottery nga lehitimong nakadaog sa ilang mga premyo. Gipasiugda niini ang kamahinungdanon sa tukma sa panahon nga resolusyon ug patas nga bayad alang sa mananaog sa lottery nga lehitimong nakadaog sa ilang mga premyo. Pasiguro nga ang hustisya mahatag sulod sa mga limitasyon sa balaod. So grabe mga karob, no? Kaswerte gud ay sa mga nagpaya diha sa loto kano sa bugata makakuan ani mga karob, no? Nga imagine mga karob dako na kay nga kantidad sa kwarta. So unsa kay mo makapit ako baliana pag kwarta dagan kog kwarta, so muna siya. Sa international news, ang Pilipinas nagbarog nga lig-on batok sa iligal nga trabaho sa Chinese Navy. Nanumpa nga depensa ang soberanya sa usa ka lig-on nga baruganan nga nagpahinumdum sa biblikanhong sugilanon ni David o Goliath. Ang Pilipinas nakakaplag sa iyang kaugalingon sa makausap nga gihagit ang kusog sa Chinese Navy samtang nagpadayon kini sa illegal nga pag-okupar sa South China Sea. Ang archipelagic nga nasud sama ni David determinado nga atubangon kining dako nga kaaway nga dili matarog sa iyang pasalig sa pagpanalipod sa iyang teritoryo nga integridad ug maritime nga soberanya. Ang Philippine Navy desidido og walay pugong-pugong ni deklarar sa dili matarog nga tuyo nga tangtangon ang bisan unsang mga babag nga gipatindog sa Chinese Navy sa gilalisan nga kadagatan. Ang maisugod nga baruganan sa nasod nagpalanog sa kanhing legal nga kadaugan sa 2016 sa dihang ang Permanent Court of Arbitration sa The Hague mihukom nga pabor sa Pilipinas nga nagpamatuod sa mga katungod sa teritoryo niini ug nagsalikway sa lapad nga pag-angkon sa China sa South China Sea. Bisan pa sa hukom sa international nga tribunal, ang gobyerno sa China nagpadayon sa pagsalikway sa pagmando sa balaod nga nagpadayon sa paglihok ingon usa ka tigdaog-daog sa rehiyon. Ang Pilipinas sa usa ka talagsaon nga napakita og determinasyon misaad nga ibalik ang maong butang ngadto sa International Tribunal nga nagpasiugda sa iyang dedikasyon sa pagsulbad sa isyu pinaagi sa malinawon ug legal nga pamaagi. Niining modernong adlaw nga istorya ni David o Goliath, ang Pilipinas nagbarog isip simbolo sa determinasyon o pagsunod sa international nga mga lagda. Pagpanalipod sa mga katungod niini batok sa hilabihang kalisod, determinado nga makuha ang hustong dapit tiini sa South China Sea. So aniya sa atong local features nga bahin mga karab. Nag-usbaw ang pagpamugas og silkworm sa Cagayan de Oro, naghimo og trabaho alang sa mga kababayen-an. Sa usa ka groundbreaking development alang sa agrikultural nga talan-awon sa Cagayan de Oro, silkworm farming migamot. Wala lamang nag-diversify sa lokal nga sektor sa agrikultura apan naghatag usab kini og paagi sa kababayen-an nga makatampo og dako sa kita sa ilang panimalay.
Ang pagtunga sa silkworm farming sa Cagayan de Oro nagpakita sa pasalig sa rehiyon sa malungtaron ug eco-friendly na mga gawi. Sa dihang muhamtong na ang mga ulod sa seda, ilang isalibay ang ilang mga kukun nga seda, nga dayon anihon, pintalan ug hinabol aron mahimong pinong mga tela. Ang tibuok nga siklo sa produksyon dili lamang mahigalaon sa kalikopan apan mahimo usab nga mabuhi sa ekonomiya. Usa sa labing talagsaong aspeto sa kini nga kalambuan mao ang positibo nga epekto niini sa panginabuhi sa kababayen-an. Aktibo nga nalambigit ang mga babayi sa nagkalain-laing yugto sa pag-uma sa ulod. Gikan sa pag-atiman sa mga punuan sa mulberry hangtod sa pag-ani sa seda. Usa sa labing talagsaong aspeto sa kini nga kalambuan mao ang positibo nga epekto niini sa panginabuhi sa kababayen-an. Aktibo nga nalambigit ang mga babayi sa nagkalain-laing yugto sa pag-uma sa ulod. Gikan sa pag-atiman sa mga punuan sa mulberry hangtod sa pag-ani sa seda. Kining bag-ong nakaplagang tinubdan sa kita, naghatag og gahom sa mga kababayen-an sa ekonomiya ug nagpalig-on sa ilang mga tahas sulod sa ilang mga komunidad. Ang pag-uma sa ulod sa Cagayan de Oro dili lang bahin sa produksyon sa seda. Kini usa ka istorya sa paghatag gahom sa kababayen-an, malungtarong agrikultura ug pag-uswag sa ekonomiya. Ang tanan nalambigit sa paghimo sa usa ka mas hayag nga kaugmaon alang sa rehiyon. Ug sa sports, gibati ni Justin Brownlee nga ang kaubang import sa PBA nga si RHJ kinahanglan naa sa NBA. Girenew nila ni Hollis Jefferson o Brownlee ang ilang panagharong ni adtong Sabado. Mga buwan human sila nag-atbang sa PBA Governors Cup Finals. Sa maong serye, sila si Hollis Jefferson o TNT mibuntog sa Barangay Ginebra sa unang kapildihan ni Brownlee sa finals sukad mahimong PBA import. Siya usa ka talagsaon nga magdudula. I don't see why he is not in the NBA. With his talent, with his skill set, murag naa gyud siya sa NBA. I don't know why. Matod ni Brownlee sa interview sa wala pan mubiya sa Gilas, Pilipinas paingon sa Hangzhou alang sa Asian Games. Kung NBA owner ko, hatagan yun ako siya og trabaho kontrata. Matod ni Brownlee. Matod ni Brownlee nga nakig-atbang siya kang Hollis Jefferson sa laing yugto nunod sa kampanya sa kanhi sa FIBA Basketball World Cup diin usa siya sa mga top scorer sa tibuok torneo. Uban ni Hollis Jefferson nga nagdumala og bago pa silang kumpanya sa World Cup, si Brownlee miingon nga si Jordan usa ka lisod nga kontra nga buntogon. Ang pagdula batok sa usa ka lalaki nga ingon ni Ana. Kini usa ka kadungganan nga naa sa NBA, usa sa mga nanguna nga magdudula sa nasud nga naglangkob sa high school o kolehiyo. Usa ka kadungganan nga makigdula sa usa ka lalaki nga sama niya. Kini mahimong lisod kita kinahanglan nga mugawas og mangandam. Maayo kaayo nga nakaduwa si Jordan. Sila adunay pipila ka lisod nga mga dula sa World Cup. Apan sila nakadula og maayo, miingon si Brownlee. So gamit gyud kaayo ni si RHJ mga karob no kay kinahanglan gyud siya naa sa team. So grabe, believe ko ni mga basketball players kay ilang dedikasyon sa ilang passion. Dili lang siya basta nga dula, kundi ilang na pagihimong lifestyle ag work. So saludo ko sa mga basketball players. Ug napagyapunta sa tungbahin sa national features mga karob. Nagahimo na og preparasyon alang sa gunita sa Bonifacio Day sa November 27, 2023. Samtang nagkaduol ang kalendaryo sa November 27, 2023, ang Pilipinas nangandam alang sa tinuig nga pagsaulog sa Bonifacio Day, usa ka mahinungdanong petsa sa kasaysayan sa nasod. Bisan pa daw sa gilayon, hugot na ang pagpangandam sa pagdahom sa ikas 160 nga anibersaryo sa pagkahimuso ni Andres Bonifacio. Usa ka tinahod nga nasudnong bayani nga adunay dakong papel sa pakigbisog alang sa kagawasan sa Pilipinas gikan sa kolonyan nga pagmando sa Espanya.
Ang Bonifacio Day nga natunong sa katapusang adlaw sa Nobyembre, nagsilbi nga pahinumdom sa kaisog o sakripisyo sa lider sa katipunan. Ang mga selebrasyon sa maong adlaw kasagarang naglakip sa mga sermonyas sa pagpahimutang sa mga wreath-laying sa mga monumento o makasaysayanong mga dapit nga gipahinungod kang Bonifacio. Ingon man sa mga programa sa kultura, parada ug mga kalihukan sa edukasyon. Usa kini ka okasyon sa mga Pilipino sa pagmalandong sa ilang adunahang kasaysayan ug sa maluntarong espiritu sa kabayanihan nga padayong nagdasig sa mga henerasyon. Ang 2023 Bonifacio Day nagsaad nga usa ka makahulaganon ug patriotikong pagsaulog nga nagpalambo sa mas lawom nga magdayig sa kabilin sa nasod ug sa maluntarong kabilin ni Andres Bonifacio. Okay, diri ta sa international features. Sa usa ka makapadasig nga kalambuan alang sa daghang mga pamilyang Pilipino, ang mga Amerikano nga nagpuyo sa gawas sa nasod nagpadala mga remittance balik sa Pilipinas sa record nga kantidad sukad sa pagsugod sa pandemya sa COVID-19. Ang pagdangsang sa mga remittance nagrepresentar sa usa ka mahinungdanon nga pinansyal nga linya sa kinabuhi alang sa daghang mga panimalay. Ilabin na niining mahagiton ng mga panahon. Ang mga pamilya sa balay nakasalig sa kini nga mga pondo alang sa ilang adlaw-adlaw nila nga mga kailangan. Gasto sa pag-atiman sa kahimsog o gasto sa edukasyon o guban pa. Ang pag-usbaw sa mga remittances na pasiugda sa maluntarong pasalig sa mga overseas Filipinos workers o OFWs ug ilang mga pamilya sa pagsuporta sa usag-usa. Gipasiugda usab niini ang kalig-on sa mga OFW. Kinsa nagpadayon sa pagtrabaho nga makugihon bisan pa sa mga pagkabalda sa pandemya. Kini nga mga remittances nagsilbi nga usa ka testamento sa maluntarong mga bugkos tali sa mga migranteng Pilipino o sa ilang mga minahal. Ingon man ang hinungdanon nga papel nga ilang gidula sa ekonomiya sa nasod. Ang dagkong pag-agos sa mga remittances dili lamang makapagaan sa pinansyal nga palasanon sa mga pamilyang Pilipino, kundili dako usab nga natampo sa kalig-on sa ekonomiya sa nasod. Nagsilbi kini nga pahinumdom sa lawom nga apekto nga sa mga overseas Filipinos sa ekonomiya sa Pilipinas ug ang kahinungdanon sa pagdayon sa pagsuporta ug pagsaulog sa ilang mga kontribusyon. So anian na ta sa atong social media roundup. Si Chaeyoung usa ka talented nga miyembro sa South Korean girl group na Twice. Bago lang nakapukaw sa intriga ug espekulasyon sa mga fans sa dihang wala siya sa pipila ka mga kalihukan sa grupo. Samtang ang iyang pagawala misangpot sa nagkalain-laing espekulasyon sulod sa K-pop community. Ang management agency sa grupo, ang JYP Entertainment, mipasalig sa mga fans na ang kaayuhan ni Chaeyoung nagpabilin nga usa ka mag-unang prioridad o siya magpadayon sa pagdawat sa gikinahanglan nga suporta ug pag-atiman. Samtang ang mga fans mahinamong nagpaabot sa iyang pagbalik sa entablado, ang pagbubo sa suporta ug gugma alang kan Chaeyoung ug sa grupo nagpasiugda sa lawom nga koneksyon tali sa Twice ug sa ilang gipahinungod nga fanbase. So kung ako siguro ang fan sa Twice no nga kanang grabe ko lang pag-support, mag-uol yun ko as a fan noong sinahitabo sa isa ka member. So ang ato na iampo kang Chaeyoung nga unta okay ra iyang panglawas, okay ra iyang health aron makabalik na siya sa entablado kay gahulat ang mga Twice fans. Ug sa atong Christmas countdown mga karab, umao kadto atong mga news nga atong nakuha nga impormasyon gikan diri og gawas sa nasod. Please subscribe, like, and share sa Pinoy Rob on YouTube channel. Ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa Pinoy Rob News channel. Subli, daghang salamat ug dalaygo ng Dios.